Use the means of today to reach the people of today. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Today, the Catholic Bishop Conference of the Philippines, or CBCP, choose this year as the Year of the Youth, as a part of the program in preparation for celebration of the 500 years of faith in the Philippines. Padayon kita sa paghisgot mahitungod sa mga pampulong sa atong Santo Papa alang sa mga batanon karon. Matud pa niya, makahadlok ba nga maghisgot kita ngadto sa mga kabataan karon mahitungod sa gugma? Dili kini makahahadlok, matud pa niya, tungod kay ang atong mga batanon nahibalo pag-ayo kung unsa ang tinuod nga gugma ug unsa ang dautan nga gugma. Tungod niini, aduna kitay kaikag nga maghisgot mahitungod sa gugma. Ang gugma, matud pa sa atong Santo Papa, mao ang kinabuhi. Ang gugma dili usa ka profesyon, dili usa ka career. Dinhi sa kinabuhi, kinahanglan gayud nga kanunay kitang magbutang sa gugma diha sa unang bahin sa atong mga buluhaton sa atong kinabuhi. Tungod kay ang matuod nga gugma muhatag kanato og tinuod nga kalipay. Balikan nato kini mga kaigsuonan sunod nga Domingo. Atong hisgutan na usab pagbalik ang mga gipamulong sa atong Santo Papa alang sa mga batanon. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago Sr., Stu and Nancy Santiago and family, APM Ad and Promo Management, Alex P. Montañez and family, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abrilie, T. Linaw Trucking Services, Davao Durian Laundry Services Company, Mr. and Mrs. Protasio Tecandong, Chardin, JDB Diversified Incorporated, Melvin E. Aviles, Purita and Lorenzo and family, Attorney Ellie and Veronica Bretania and family, Quilans Food House, PSST Bote Junk Shop, Brother Henry and Lolita Evangelista and family, Mr. and Mrs. Lucas Bidatoy and family, Dr. Carol John and Mary Grace Bretania and family, Jess and Amelia Dizon, Gus and Sophie, Dolores R. Fanlo and family, Rafael and Lillian Hizon and family, Fred and Tere Helua and family, Adolfo and Malu Ato, Amparo Ecasas and family, June and Beth Opus and family, and MR Human and Environmental College and family. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar, through the hands of your priest, I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ, and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring group, Nutri Health International Unlimited Company,
headed by the President and CEO, Engineer Arturo I. Davis, PME. Barangay 36-D constituents, headed by the Punong Barangay, Anita Bonhoc. Thanksgiving intentions of Nida Tumalip, Dr. Carlos Tan and family, Nene Villarica and family, Anonymous, Vita Rivera Bookkeeping Services, Sun Life Financial, Ahensya Kimsan, Joy and Joey Mempin, Mr. and Mrs. Manolito Bibay Sr., Davao Great Wall Trading, Davao Diamond Supply Industry, Dasha, Luis Zapata and family, and Arturo Bonhoc Sr. and family. Good health of Lita Montalban, recovery and healing of Emil Sison, Ernie Evangelista, Linda Torrejos, Ernie Evangelista, Henry Evangelista, Lourdes Dolatre, Leling Reyes, and Christine Mabilin. For the eternal repose of Rodolfo, Bernardo, Milagros, Luciana, Jermaine Chu, Elpidio, Adelaida, Erlinda, Claudio, Thelma, Marutas, Julio, Menandro Sr., Anastasio, Felipa, Eduardo, Angelina San Jose, Renerio Nueva España, and all benefactors, sponsors, and cooperators of the Paulines Media Mission. Pagampo alang sa mga masakiton. Ginoo ug Amahan, Dios nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan. Pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kami kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy hikapa ang mga masakiton. Palingkawasa sila gikan sa sakit ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdayeg sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong buntag sa tanan. Kinsa man kanato ang walay sala, kinsa man kanato ang makaingon nga hingpit na ang iyang kaugalingon. Ang kasulatan nagkanayon, ang tanang tao nakasala ug dili takos atubangan sa Dios. Kung ang Dios mismo wala mohukom ug mosilot kanatong makasasala, hinuon midalit sa iyang walay puas nga gugma ug kaluoy. Nan kinsa man kita nga mohukom ug mosilot sa atong isig kaingon. Niining ikalimang Domingo sa atong panaw sa Kwaresma, atong naamguhan nga si Kristo nakighiusa sa atong mga pag-antos ug mga kasinatian. Siya wala gayud mokondenar sa mga makasasala. Siya pinaagi sa iyang ehemplo sa pagpasaylo ug paghatag sa atong isig katawo sa kahigayunan sa pagbag-o. Ang momisa karong buntaga mao si Father Richie Gamaya, Director Archdiocesan Bible Apostolate, Mass Media Apostolate, and Davao Catholic Herald. Ang choir karong buntaga mao ang Benedictus Choral, St. Benedict's Monastery Chapel Choir, Cogon, Digos City. Manindog ang tanan ug awiton nato karon ang pasiunang awit. Maminaw nato karon ang tawag sa panahon. Kablihan ta ang atong mga mata, ang matarong buhaton ta. Panahon na sa pagbago, panahon na sa buhay pagtong, panahon na sa pagigusay, pagiguli, pagpasaylo. Paminawon nato karon ang tawag sa panahon. Kung kablihan ta ang atong mga mata, ang matarong buhaton ka. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug na Hesukristo atong Ginoo maanaa kaninyo.
mga igsuon sa dakong pagpaubos atong saligan ang pasaylo sa Ginoo sa atong mga sala nga nahimo batok kaniya o sa atong isikatao. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita paghalad nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako dako iyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel, mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoong Dios namo nga sa imong panabang magkugi unta kami paglakaw diha ni anang gugma nga nakapasibot sa imong anak sa pagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Mao kani ang giingon sa Ginoo nga mo'y naghimo sa dalan diha sa dagat ug agianan diha sa lalom nga katubigan. Nga maoy naglaglag sa karwahe sa kabayo ug sa mga sundalo, mga pukan sila ug dili na makatindog. Gipalong sila sama sa pabilo. Apan ang Ginoo miingon, ayaw na hinumdumi ang nangagi, ni mamalandong kamo sa mga butang sa karaang panahon. Karon magbuhat ako og bag-ong butang. Karon dayon mutungha kini ug makita ninyo. Maghimo akog dalan didto sa kamingawan ug sa mga suba didto sa disyerto. Pasidunggan ako sa ihalas nga mga mananap, mga lubo ug mga abertros. Kay pagadayagayon ko ang tubig dito sa kamingawan sa mga suba. Aron imnon pa nila kung ang katawhan nga akong giumol alang sa akong kaugalingong mga daygon nila ako. Ang pulong sa Ginoo. Naghimog dagkong mga butang kanahato, napuno kita sa kalipay. Panginoon, naghimog dagkong mga butang sa pagpabalik sa Ginoo sa mga bihag sa Sion,
nga isama kita sa mga tawo nga nagdamgo. Unya ang atong baba na puno sa hudyaka, ug ang atong dila sa kasadya. Ginoo, naghimo dakong mga butang kana ato, napuno kita sa kalipay. Unya miingon sila diha sa kanasuran, ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanila. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, ug nalipay gayud kita. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Iuli ang among kapalaran, o Ginoo, ingon sa masulog nga mga sapa, diha sa kamingawan sa kasadpan. Sila nga nagpugas nga naghilak, mga ninga managsadya. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Bisan manggula sila nga magdangoy-ngoy, managdala sa binhi aron ipugas. Mamalik sila nga managsadya, magdala sa ilang ginalab. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo bahin ni Kristo Jesus sa akong Ginoo nga labaw pa kaayo kabililhon. Tungod kaniya gisalikway ko ang tanan ug giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo ug mahiusa kaniya diha sa hingpit. Wala na ako magbaton sa pagkamatarong nga gipasikad sa pagtuman sa balaod, kundili sa pagkamatarong nga nadawat ko pinaagi kang Kristo. Gipasukad og pagtuo ang tinguha ko lamang mao ang maila ko si Kristo ug masinati ko ang gahom sa iyang pagkabanhaw. Ingon man ang makaambit ako sa iyang pagantos ug mga matay nga sama sa iyang pagkamatay, uban sa pagkalaom nga ako banhawon. Wala ko magpasabot nga nakabot ko kini o nahingpit na ako. Kay mauman kini ang mando sa Ginoo. Hinuon mga igsuon, wala gayud ako maghuna-huna nga nakabot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang pagikalimot nga sa nangagi o pagpaningkamot kutob sa mahimo ko aron maabot ang dalan sa dag-anan. Busa, nagdagan ako diretso gayud sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti nga mao ang pagtinawag sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat.
Himaya o pagdahigalang kanimo, Ginoong Hesu Kristo. Amen. O Ginoo, ang imong mga pulong, Espiritu kinabuhi, kanimo, Ginoong Hesu Kristo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Unya ang tanan na mauli, apan miadto si Jesus sa bungtod sa mga olibo, ug sayo sa pagkabuntag mibalik siya sa templo. Mialirong kaniya ang mga tawo ug milingkod siya ug nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo nagdalag usa ka babayi nga hisakpan nga nanapaw, ug siya gipaatubang nila sa tanan. Miingon sila kang Jesus magtutudlo, kining babayhana hisakpan nga nanapaw. Sa atong balaod, nagsugo si Moises nga ang magbuhat sa ingon kinahanglang batuon hangtod mamatay. Karon, unsa may imong ikasulti? Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya ug sa ingon ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Jesus ug misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Ug samtang nagbarug sila didto nga nangutana, mituyhad si Jesus ug miingon kanila, bisag kinsa kaninyo nga wala makasala, maoy paunaha pagbato kaniya. Unya mitikubo siya pag-usab ug misulat sa yuta. Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, nag-iyahay silag pamahawa. Una, ang mga tigulang nahibilin sa Jesus ug ang babayi nga nagbarug gihapon didto. Si Jesus mituyhad ug miingon kaniya, babayi, hain naman sila. Wala bay nagpabilin aron pagsilot kanimo? Wala, sir. Siya mitubag. Kung mao ka na, si Jesus miingon kaniya, dili usab ako mosilot kanimo. Lakaw na ug ayaw na pagpakasala. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pila ba kabuok ang napulo kasugo sa Ginoo? Sa in English pa, how many 10 commandments do we have? So, makaingon ta nga dunay 10 commandments na pulo, no, ang sugo sa Ginoo. Pero dunay uban mo ingon nga duna kunoy ika-11 nga sugo sa Ginoo. Ingon sila, ang ika-11 nga sugo sa Ginoo mao, ayaw pagpasakop. Thou shall not be caught. Mo kuno kini ang ika-11 nga sugo sa Ginoo. Kay ngano, human nimo mabuhat ang bisag usa sa mga napulo ka sugo sa Ginoo, ingon sila, kung di ka lang masakpan, walay problema. Pero mga igsuon, kinsa manggod nato ang makalikay sa mga mata sa Ginoo. Kinsa kanato ang makalikay sa mahigugmaong mata sa Ginoo. Kinsa kanato ang dili makit-an sa mapasayloong mata sa Ginoo. Bisan kita
makalapas sa napulo kasugo sa Ginoo. Bisan kita nakasala, gipamatuod karon ni Jesus nga dinhi sa ebanghelyo ang mga tao nga batid kaayo sa balaod sa Ginoo nagdalao sa kababaye nga nasakpan nga nanapaw, the adulterous woman. Nagtuo sila o nagdahom gid sila nga si Jesus nga nagtudlo sa pagkamaayo mohukom usab sa tawo nga nakasala nga hisakpan. Nagdahom sila nga si Jesus nga ilahang gipresentahan sa tawo nga nakasala, sa babayi nga nakasala nga hisakpan, musilot gayud kaniya diha-diha dayon. Apan napakya sila tungod kay lahi ang pamaagi ni Kristo, lahi ang pamaagi sa Ginoo sa tawo nga nakasala. O gani ato puding makita sa mga pagbasa nga diha sa atong paglantaw sa tawo nga nakasala o kung kita nakasala, nindot diay nga kapamalandungan nato nga dili ta mo focus lamang sa sala, dili ta mo focus lamang sa tawo nga nakahimo o bisan kanato nga nakahimo sa sala. Mao nang ginaingon nila kasi lagi ang sala ug dili ang nakasala. Hate the sin but not the sinner. Usa di ay ang unang reaksyon sa atong Ginoong Hesukristo. Ang unang gid niyang reaksyon di ay o bisan sa atong Ginoo nga kung kita gani makasaksi, makabuhat o nakakita sa tawo nga puno sa pagpakasala, kanang giingon bitaw nila nga mag-move on na ta. Mo-move on ta. Kaya usahay tungod kay nakasala ta o napukan ta, usay magpabilin ra ta sa tawo nga nasayop, magpabilin ra ta mo focus sa ta sa sala nga di na nato malimtan ang kasalanan nga nahimo. Di ba? Sa unang pagbasa klaro kaayo nga gisulti dinhi, apan ang Ginoo miingon, ayaw na hinumdumi ang nangagi ni mamalandong kamo sa mga butang sa karaang panahon. In short, nag-ingon ang Ginoo, kung nakasala gani mo, kung napalpak man mo, pag-move on na. Kung ikay umibig, nasaktan, umiyak, magmahal kang muli. Ngay nga no, ang Ginoo puno sa paghigugma. Ayaw pagpabilin sa nangagi. Ayaw na paglunang sa imong sala. Kung dili, tanawa nga dunay bag-ong butang nga moabot, karon magbuhat ako og bag-ong butang. Karon dayon mo tungha kini ug makita ninyo kini. Pasidunggan ko sa ihalas nga mga mananap, mga lobo, mga abistros, ang Ginoo pasabot mga igsoon nga bisan sa napukan natong kinaiya, bisan sa atong pagpakasala, pwede niyang hinluan kita. Pwede kitang makabangon. Kay matod pa nila sa in English, it's what matters is not how many times we fall, but how many times we rise up after we fall. Kung kita nakasala man, napukan man, ayaw kawala sa paglaom, mag-move on na. Kaya ang Ginoo maka-move on po dayon sa atong mga sala nga nahimo. Bisan gani sa ikaduhang pagbasa, nadunggan nato nga bisan si San Pablo, wala man siya nagpabilin sa iyang garbo. Wala man siya magpabilin sa iyang nahimo. Wala man siya nag-angkon sa iyahang kakuyaw. Kung dili miingon man gani siya, tungod kaniya, meaning tungod kang Kristo, tungod sa Ginoo, gisalikway ko ang tanan o giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo. Giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo ug mahiusa kaniya sa hingpit. Siguro ang hagit pod siguro nato no, kada bang usahay naatay gipaka treasure kaayo nga butang. Natay gipaka treasure kaayo nga usahay bisyo. Natay gipaka treasure kaayo nga sayop. Natay gisandigan nga murag diha nagyud kanato para nato, diha nagyud ang atong identity, ang atong power naa na dinha. Pero usa ka adlaw makarealize lang ta, ngano man nga may salig man ko didto, ngano man nga nagpabilin man ko didto, ngano man nga didto ra man ko kutob, nga naa pa man di ay mas bililhon pa nga mao ang Ginoo, nga mao si Kristo.
Daghan usahay nato mahitumpawak sa pagpakasala sa mga bisyo kay nagtuo ta nga mao na to ang atong identity. Nga na to ang atong katagbawan. Pero sa kaadlaw ni ana makaamgo lang kita nga sayop man di ay ako. Busa kung unsa manggaling tong atong gipaka-treasure, gipakabahandi nga nakababag nato paduol sa Ginoo, hinaot nga sama kang San Pablo, himuon nato nga isalikway kini, isipon nato nga basura lamang. Bisan gani nga atong garbo sa kahibalo, bisan gani ang atong kakayahan, mga talento, bisan gani ang atong mga bahandi nga material, kung kini mo inaato nang gisaligan, kung mao na ni makababag nato paduol sa Ginoo, nan isipon nato, isalikway nato, isipon nato nga basura lamang kini aron maangkon gyud nato ang Ginoo. Maangkon nato si Kristo sa atong kinabuhi. Busa mo biya kita sa karaan natong kinabuhi, mag-move on kita sa bagong kinabuhi nga gitanyag kanato sa Ginoo. Ug ikaduha, mga igsoon ko din ni Kristo, usahay pod nindot nga mamalandong ta sa kahilom. Kay ngano, usahay naapod sa kahilom ang tubag sa atong pagkulang batok sa Ginoo, batok sa atong isig katao. Matingala ta nga dinhi sa istorya sa Ebanghelyo, saba na kaayo ang mga tawo. Nagkaguliyang na sila. Siguro maka-imagine tao, kana mairag yun nga imo nang silutan kay ngano, daan pa na kadiadto, nagsigi na may kakita niya, dako ang iyang sala nga nahimo, ilang gisumbong kang Kristo. Nagdahom sila nga sa ilang kasaba, sa ilang kaguliyang, si Kristo muuban pod sa ilang panghuna-huna. Apan nasayop sila kay ngano, wala gani daghang gisulti si Kristo. Walay daghang mga pulong si Kristo. Walay daghang giyaw-yaw si Kristo. But pasabot mga igsuon nga ang usa di ay ka pagpadayag atubangan sa sala, gawas nga mag-move on kita, nga di na nato hinumduman ang nangagi, nga kanunan nato nga pahinumduman ang nakasala, ug ang atong kaugalingon maluya pud ta nga kita nakasala, mamalandong pud ta, mugahin pud tag kahilom. Mao'y na panahon sa Kwaresma pag-ampo. Pag-ampo. Aron nga inay nga kita daghan kaayo tag isulti, daghan kaayo tag himuon nga mga pulong nga gawas nga makasakit sa ubang tao, dili pod makatabang kanato. Nakabantay ta nga dinhi sa Ebanghelyo mitikubo lang si Jesus. Sa dihang gisumbong na nila kang Jesus, ingon sila, maunsa may imong ikasulti. Wala gani mo sulting daghan si Jesus, nagsulat lang siya didto sa yuta. Walay daghang gisulti. Nakahinumdum ta sa istorya pod sa katubitang prodigal son, perting practice na sa anak. Nagpractice na siya, moingon siya sa iyang amahan, tay, pasaylo ako kay nakasala ko nimo og sa Dios, himuan na lang kung imong sulugoon. O sa may gisulti sa amahan, wala gyud. Niingon raman siya nga, mag-ihaw ta, magparty ta, tagaay sa sapatos, tagaay sa singsing. Maupod ni kang Kristo karon, wa gyud siya daghang sulti. Siguro mga igsoon ko din ni Kristo, hinumduman nato nga bisan si Pope Francis miingon, ang kahilom at ubangan sa mga kaguliyang o kagubot, dili timailhan sa kahuyang. Labi na gyud panahon nga dili ta masayod kung unsay maayong isulti. Ang kahilom pagpadayag sa dakong gugma, labi na sa tao nga wa masayod kung unsa iyang himuon. Inay nga magsulti tag daghan, mas may pang muhilom ta. Matud pa ni St. John of the Cross, niingon siya, say nothing. Say nothing when you have nothing good to say. Say nothing when they insult you. Say nothing when you are persecuted. Maupod ni ang gihimo ni Kristo. Siguro tawag ni nato nga tubangan sa nagkaguliyang nga kalibutan, atubangan sa nakasala nga kalibutan, atubangan sa pagpakasala nga kahimtang. Siguro ang kahilom usa sa posibleng tubag aron maminaw ta sa tingog sa Ginoo nga nagtawag kanato sa pagpasaylo. Makadungog ta sa tingog sa Ginoo nga nagbuhat og mga maayong mga butang. Gani gisulti nato na sa Salmo kaganina, ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato na puno kita sa kalipay. Unta sa atong paghilom, kanang giingon nila, less words, less mistakes.
less talk, less mistakes. Unta, maghatod na nato, magdala na nato sa pagpamati sa kabubuton sa Ginoo. Sa pagpamati sa kaluoy sa Ginoo. Sa pagpadayag sa dakong gugma sa Ginoo, labi na sa tao nga ninginahanglan sa atong pasaylo. Busa hinaut unta, mga igsuon ko din ni Kristo, nga sama nga sa pagsulti ni Jesus, bisag kinsa kaninyo nga walay sala mao'y paunaha pagbato kaniya, ug niuna og lakaw ang mga dunanay edad. Hinaut unta nga samtang kita magkaidaran, samtang kita magkahamtong sa atong pagtuo, mahimo untang dili mahukmanon ngadto sa atong isikatawo, kung dili maluluyon ngadto sa atong isikatawo. Samtang di nato tugutan ang sala nga magpadayon, dili pud unta kita mahimong mahukmanon ngadto sa atong isikatawo. Samtang kita nangayo og pasaylo sa Ginoo sa iyang kaluoy, mahimo tang pasensyoso ngadto sa uban o sa atong kaugalingon. Busa tingali iampo nato sulod ning santos nga misa nga sama sa Ginoo nga dili mahukmanon kung dili maluluyon. Mag-move on na ta panahon sa kasalanan. O mugahintag kahilom, kay diha sa kahilom madunggan nato ang kabubuton sa Dios nga nagtawag nato sa kaluoy ug pasahilo. Palihog tindog ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios ang Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulog ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Ikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan, kinsa kanunay andam mo pasaylo kanato sa atong mga kasalanan, sa matag pangamuyo kita moingon, pasaylua kami Ginoo. Nga ang kaobispuhan o kaparian sa simbahan, maghatag unta silag dugang pagpasabot sa katawhan bahin sa kaimportante sa sakramento sa kumpisal. Magampo kita sa Ginoo. Pasaylua kami Ginoo. Nga masabtan unta sa mga pangulo sa nasod, nga ang pagkutlo sa kinabuhi sa mga adunay sala, dili usa kasulbad sa atong problema sa kriminalidad. Magampo kita sa Ginoo. Pasaylua kami Ginoo. Nga kitang tanan, ilabi na ang kabatan-unan, dili unta magpanuko sa pagdawat sa walay puas nga pasaylo pinaagi sa sakramento sa kumpisal. Magampo kita sa Ginoo. Pasaylua kami Ginoo. Nga ang atong pagtambong sa santos nga misa, maghimo unta kanato nga mapasayluan og maluluyon sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Pasaylua kami Ginoo. Nga ang mga miapil ning santos nga misa sa telebisyon, makahimo sa sakripisyo ug mga pag-ampo nga mabag-o, ilabi na karong panahon sa Kwaresma. Magampo kita sa Ginoo. Pasaylua kami Ginoo. Nga ang mga magtutuong nga matay, matagbaw na sa ilang kahidlaw sa presensya sa Dios, ilabi na ang mga benefactors, sponsors o cooperators sa Pauline Media Mission. Magampo kita sa Ginoo. Pasaylua kami Ginoo. Ayaw kami hukmi langitong Amahan, ug dili kami maghukom sa uban. Tabangi kami sa pagpinasayloay sa usag-usa diha ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa Kristohanong katilingban, naadiha sa pagkaroon
Irawag kita sa pagpakita sa Kristohanong panaghiusa sa pagsaulong kasang alay kapwa ang hagit karon sa Kristohanong katilingban naaliha sa pagbarog sa iyang kasubuan pinaagi sa katilingban kalihukan halang sa tawano kalingkawasan idasig kita nga magkahugpong magtambayayon sa alay kapwa ngayang kahimtang sa atong nasod piling manmanilong ang pagantos ang hagit karon sa Kristohanong katilingban naadiha sa pagbarog sa iyang kasubuan pinaagi sa katilingban kalihukan alam sa tawhanong kalingkawasan. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagaho mo sa tanan. Nawata sa inyong sakripisyo gikan sa mga kamo alang sa dalay bagaya sa ngalan alang sa pagsasalan sa pagdingan sa santos simbahan. O Dios nga makagagahom, dungga kami aron ang imong mga alagad nga imong gibuhong sa mga pagtulunan sa Kristohanong pagtuo, mahinluan sa mga sala, pinaagi sa gahom ni ining sakripisyo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Tungod kay siya matuod nga tawo mihilak, ug tungod kay siya matuod nga Dios, mibanhaw kang Lazaro nga iyang higala. Ingon man tungod sa iyang gugma sa tawo, nagaagak siya kanamo nganha sa bag-ong kinabuhi, pinaagi sa mga santos nga mga sakramento. Pinaagi kaniya ang panon sa mga anghel nga nagmaya sa imong atubangan, nagsimba sa imong kahalangdon hangtod sa kahangturan. Uban kanila nangamuyo kami, dawata usab ang among mga pagdayeg, samtang sa mapaubsanong pag-ila, nag-ingon kami. Santos, Santos nga Ginoo, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya, usana sa kahitasan, ay unang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa.
aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan, ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikanini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Matagkaon na munining man, ug mataginong gihikan sa kalis, nagmantala kami Ginoo sa imong kamatayon. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya
hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesukristo among manunubos. Ang gikariyan, ang gahom ug panghimaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Karon ipakita tang timaan sa atong panag-igsuonay. Nagawag ka sa mga sala.
Mga igsuon, kini si Jesucristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulad nagidapit sa iyang santos nga bangkete. Lawas si Kristo. Naglawas si Kristo. Ngadto sa ato mga igsoon. Magampo kita. Nangamuyo kami makagagahom nga Dios aron sa kanunay mahilakip unta kami pagkaihap uban sa mga bahin sa iyang lawas ug dugo nga among gikalawat. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Siguro daghan pa kaayo sa ato nga wala makaila kang San Pedro Calungsod. Kining librito ni Pedro Calungsod, Batanong Bisaya nga unang martir, magpa ila-ila sa ato kung kinsa siya o kadtong mga wala pa makaila, makadungog kaniya og sa iyang mga bayaninhong sakripisyo, kini akong giawhag nga inyong maangkon. Pedro Calungsod, Batanong Bisaya nga unang martir. This is only 50 pesos and is available at the Paulines Media Center located at Bolton Street, Davao City. Thank you and have a happy Sunday. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadaang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tuni kami, Ginoo, sa pagsunod kanimo, sa pagsubay sa dalan, ang dalan sa kaluwasan. Tuni kami, Ginoo, sa pagsunod sa lahat